Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga, Ginoo, gibayaw ikaw labaw sa tanan. Lingiyay mong tupad, ina labaw gyud ang Ginoo sa tanan dias inyo. Hay may mas labaw, ang Ginoo o ang kwarta? Istorya. Kung wa na mo'y kwarta, mag-uol mo o dili? Sige, tubag. Kung labaw ang Ginoo kaysa kwarta, o wa na kay kwarta, di jud ka mag-uol kay naapa may Ginoo. Nya labaw man ang Ginoo kaysa kwarta. Og mag-uol gani ka, pasabot labaw di ang kwarta kaysa Ginoo. Bihay may labaw, ang imong anak o ang Ginoo. Unya kun ang imong anak gikulata sa inyong silingan, unsa man, masuko ka o dili? Sige, tubag. Wa na mo tingog. Kung labaw ang Ginoo, bisag kulatahon pa na imong anak. Okay ra gyud. Total, ang Ginoo naaman. Wa man kulataha. Hay may labaw be, imong bana, imong asawa o ang Ginoo? Nya kun mga bit ng imong bana o imong asawa, masuko ka, mag-uol ka o dili? Oh, kung labaw ang Ginoo, ayaw kag-uol. Bihay may labaw be, nimong gimahal ang imong balay o ang Ginoo? O niya rog masunog imong balay, mag-uol ka dili? Oo, perti magay na tong pangural ng balay. Pangural gyud, kay di gyud pasagulag lain. So, mao na usahay, lupig ta siyawa. Ang una gyong gihatag na Hesus pagpadala niya sa iyang mga apostoles ang gahom sa pagpapahawag yawa. Ug unsa may timailhan nga ang yawa mibuntog nato kun mosalig na tas mga butang ug mga tao sa kalibutan. Mao na ang instruction ni Hesus diri, ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Okay, mga ligid niya sila. Pero ang sungkod, wag po na kapuslanan. Nya, ayaw mo pamugos kung naay taong di mo dawat ninyo, balhin lang sa ngadtos lain. Itaktak lang ang abog sa inyong tiil. Nya, dito mo saka sa nagdapit ninyo. Wa mo ingon ang Ginoo, dito mo saka sa arang-arang pagkabutang. Dito mo saka sa mga dato aron siguro mo makakaon. Ang iyang gingon, kinsa tong nagdapit ninyo. Unya ayaw na mugbalhin sa laing balay. Hangtod mo biya mo anang lungsura. Unsa may pasabot sa Ginoo ani nga ang iyang mga pulong, ang iyang presensya sa atong kinabuhi maoy tinuod nga security o gahom nga mo panalipod nato, dili ning mga kwarta, dili ning mga balay, dili ning tanan nga mga atong gilauman, mga uma, mga tanom karon porting lunop sa Davao, labi na Davao Oriental. Ang mga balay, wa na'y mga tao kay gisanapan nas tubig. Ang ilang mga tanom, gipatay nas tubig. Ang ila ganing ubang mga tao, gipatay na sa landslide. Nga, anata mo salig ka na. Ha? Ni ay atong mga leaders, nga may kaing mo pasalig, karon na nag-away na. Unsa man na, musalig ta na. Na ay mga bana karon nangabit na abroad pa haron kunuhay para sa pamilya nya nangabit na hinuon dito, naguba na hinuong pamilya.
Salig ta na. Sa mga asawa, patukhang saglain. Pwerte na sang guulas mga banang uban. Salig ta na. Niya say pare, doon lang suod bulsa ang kulikta. Patay, hastang, bayranas, kurintis, simbahan. Salig ta na. Kung sarama itong saligan, kana rag yung anda mo palit og slat nga nagtuman sa Ginoo nga moingon ihatag ang tanan, kana mo atong saligan. Di man na sila dato, nasa iyo ba na mga dato, di sa tanan ana pobre, pero naay kasing-kasing nga nahigugmas katilingban. Mao na itong saligan, mao na nakapapahawag yawa, mao na tinuod nga Diyos nun nga kinaiya kanang musalig sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si David sa dihang hapit na siya namatay, ang iyang yung instruction ngadto siyang anak nga mupuli niya nga si Solomon, niingon gid siya diri, pagmalig-on o pagmaisugon o tumana ang pahimangno sa Ginoo nga imong Dios, sunda ang iyang kabubuton ug tumana ang tanan niyang mga sugo ug mga hukom sumala sa nahisulat sa balaod ni Moises, aron mo lampos ka sa tanan mong buhaton bisag asa ka papaingon. Siyang nga ng assurance ni David niya unsa may nahitabo sa dihang gituman ni Solomon. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, human mamatay si David, mipuli kaniya paghari si Solomon, ug gamhanan kaayo ang iyang gingharian. Kinsa may naghatag og gahom? Si Solomon? Ang Ginoo. Kay nagtuman man si Solomon sama ni David, nagtuman man sa sugos Ginoo. Nya og i-fast forward din nato, niabot ang panahon nga si Solomon nagsupak-supak sa Ginoo. Niabot gyud. Iyang gisupak ang sugos Ginoo nga ayaw anang mga idolatry. Nangasawa siyag 300 kabuok pagano ug naghimo siyag mga altar para sa mga pagan gods and goddesses. Purting sukuas Ginoo ug didto gilusno sa Ginoo ang gingharian sa Israel. 12 ka nasod sa Israel gilusno sa Ginoo, gibinla na lag-usa ang Huda, ang Juda, tungod ni David. Kay si David nabilong man sa Huda nga kaliwatan. Pero ang kaliwat ni Solomon nga nabilong atong laing kwan, gilusno sa Ginoo. Siyunan kang Solomon ng asawa og 700 kabuok, nga 300 kabuok kabit. Nindot ana. Di na nindot. Kamu mga bana na mo'y asawa 700 kabuok, nya inyong kabit 300 kabuok, malipay mo dili. Kanindot ana. Pero mauna ang kanang atong gitawag og nindot sa kalibutan, maunay hinungdan nga lusnoon ang atong kinabuhi. Kanang nindot kay nimong balay, maunay hinungdan nga kusmod kay kagnaong sa imong mga silingan. Mausa na hinungdan nga punayan kag libak sa imong silingan. Kasagaran gid ba? Dili hinuntanan. Ngano man kay kun nindot na kay imong balay, din amang ka magpasulod sa imong silingan. Mas maayo patong gagmay kaing balay, way koral, maghinatagay pagkamunggay og asin, sibuyas ug uban pa. Pero kani mga dagkong balay, ana-ana mga subdivisions, nga gated subdivisions, di ka kapangayog kamunggay. Suway pangayog kamunggay, di ba ingnon ka tuga-tuga magkagpuyo din eh? Wa man day kay kamunggay. Ana. Di ka kapangayog tabang kay tag-as kay koral. Ug wa kay appointment, di ka kasod, samok-samok ng imo. Disturbance. Di ko pa disturbo, maubitang ikural na nako. Maubitang nang naigwardya diha, kay di na pasudlo ng mga UI. Hasol. Di ba? Muna hinungdan, akusmod kay kagnaong. Nyag naagi makasod, manuktok, tawagan ni mong guard. Guard, unsa man ka?
gadanghag ka diha. Manong nakasuod man eh. Mangkipare man nimo diri, taktakon ti karon buanga ka diha. Di ba? Swelduhan biya ka namo. Mura ra bag pilay sweldo. Guard in town. Ganing guard, igagi na akong maagi ko ang mga dunay guard, akong tunulan og 50, mura tawag mo hayag og maing naong. Igsunod na kong agib, tagaan akong 100, mulayat ng guard. Salamat kay Padre. Igsunod ko na kong balik, ang guard, layo pa gani, kakita na sa kanang plate number, magdagan, hapit na lang mo damag, sige. Ngano man, nganong ingon ana man sila, kay kuwang in town kay ilang sweldo, pero sakto kay sila sa kasaba, nagsobra ang kasaba, nagkuwang ang sweldo. Di tinuod. Og dili man ang tanan mo kasaba, pipila sa nagpuyo diha nga imong gibantayan mo kasaba kana mga kompanya. Oy, so daghan kay diha nga kusog kay mga saba, magkataas og ranggom, may kay mo singhag og guard. Muna ang guard makapugong-pugong siyang pistola, siya kalaming birahan ng animal. Makapugong-pugong sa iyang pistola. Ambot mabuto pa ba sa kanang pistola ng guard? Ang giservisan katong sandi na mutuyok ang tambor, lugitunon man o kanang lansang. Kay mantinilan lang lagi. Pero saktos kasaba. Nga naman, tungod kay wata nagtuman sa Ginoo, higugmaa ang labing ubos, alagari ang labing ubos. Kay unsay imong buhaton sa labing ubos, mo na imong gibuhat nako. Unsa ko na to paghimo anang nahigugma tas kwarta? Muna lipay kay ko nga duna pagyoy mga kasing-kasing nga moalagad sa labing ubos. Labing ubos ta karon ngano man nangayo tag donations pinaagi aning mga slots. Unsa may atong event nga buhaton, muhiusa, mopalambo sa pagtuo sa atong mga parokyano, online o territorial parishioners. Kanilang mga kapilya karon o wapagyan mo kakuyog, karon man ang last nga motorcade. Swear gumong kuyog, tanawa ninyo ang gibuhat sa mga kapilya pagka ninduta paminahon o tanawon. Sige sayaw sinulog. Siya nga nang walo na ron kag ikawalo rong gabi, sige silang sayaw sinulog. Pila ka buok diha ang nagsigig daig ni Santo Niño. Nya ang ato sa mga barangay naaman sila contest po, ato sa nang ipaagi contest. Pero ang tumong magsigig hisgot og Santo Niño, ba pati-piti lang, biba, sinyaw Santo Niño, biba, daga naman, hangtod alaunas kadlawon. Singot na kayo. Unya pa dir, unsa nagsimba pa kana sila, bahala nagwa na nagsimba, basta nagyaw-yaw na sila Santo Niño. Pero ang ako ra basang nakita ni practice tang buag short sa mga babae, mura mga tikling. Pero sige lang, basta may na lang na kada gabi igayaw-yaw Santo Niño kaysa kada gabi gasigig TikTok ra gyud, gasigi ra gyud og kanana ang tan-aw na mga porn, sige ra gyud ana mga sala. May na lang. Basin pag naay pipilaan na nga modutlan sa ilang giyaw-yaw o ilang gisayawan nga balaang bata. May na lang. O ang dako dyan kayo na kung nakita nga nindot kay tanawon, mga barangay officials, barangay kapitan, nagkahiusa pagsuportas ilang mga batanon nga nanayaw aning atong sinulog. No? Niya ang simbahan o ang barangay nagkahiusa. Wa may mag-iyahay nagtinabangay aning maong event. Unsa man na siya, napapahawa ang yawa sa pag-iyahay. Kamong taga-simbahan ay mong panghilabot namo. Ana man din na. Nya mingon sa ko, kamong taga-barangay angay mong maminaw simbahan, donate mo diri, donate mo. Aron di mo gabaan, kamong taga-kapilya, donate mo diri. Mao ni inyong kota. Ana, wa ko maingon ana. Unsa may akong gibuhat, kitang tanan mamalitag slots niya ato ning gamiton sa pagdaig ni Santo Niño, pinaagi ning ato karong sinulog nga mga presentations og mag-inambitay ta. Ambitas atong pagkaon. Munang duna sa type andamong pagkaon ani og hinaot unta makakaon ang tanan nga moanhi
karong Sabado puhon. Wa untay mulakaw nga empty stomach. Muna naatay Litson Challenge. Gawas atong slot, naatay 50 slot challenge sa HGM, naa sa tay Litson Challenge. Tagpila man ning atong slot sa Healing Joy of Santo Niño, tag 100 pesos. Ang atong halin niabot na og 14,145 slots, na apay 10,855 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Kotobra ni karong Sabado. Og di ni mahurot ika Sabado, ilahos natos Domingo. Aron gyud mahurot ni kay mao man ni atong gigamitan. Nya kay na short man kay daghan mang adisyon hasta gani ning Litson o man namo mahuna-huna. Nag-andam ra ta og mga 2,000 ka pack meals. Ambot og mapaigo manas manambong og di mapaigo kamong dili nakadawat og pack meals anang ikasabado puhon, i-share lang na atong wa sad kadawat. I-share ba? Hot doon sa inyo kaon, kamo ray madiabetes, kamo ray makolesterol. So, i-share lang. Pero ba din kamo, mo nang doon natay Litson Challenge, nga tag 15,000 kada Litson. Mangayo lami og kwarta, nga naman, kami lay palit. Kay kung kamoy mo palit, og malit na niyog deliver, patay sad mi. Og ma-advance ag deliver, wala na siya lami, no? Kita na lay mo order. Kinahanglan tag mga 5 tingali or 6. So, naanatay usa ka Litson Challenge. Di ba? Salamat kayo. Kuangan paglima. Unya, ang ato sang 50 slot challenge, tag 5,000 man ni sa HGSN, na natay 114 ka 50 slot challenge as of yesterday. Pakpak yapon. Kining atong kumbinto, ato ning gipangandoy nga mahuman unta ni karong Abril. So naanatay 9,365 ka slots sa SBF DAG, na apay 50,635 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ato sang pakpakan ang namalit ni ini. Sige lang, hinay-hinay lang kita. Nya unsa may tumong ani, di ta mosalig sa kwarta. Ang kwarta atong i-share, mosalig ta sa atong paghigugmaay. Mosalig ta sa atong pag-ila nga ang katilingbang Kristohanon naa diha ang Ginoo, wa sa atong individual nga kahakog, naa sa atong katilingbanong paghigugmaay. Kay niingon man si Santo Niño or si Kristo, hain tong duha o tulo nga magtakatigom sa akong ngalan, na ako diha sa ilang taliwala, o bisan unsay ilang pangayoon sa akong amahan, sa akong ngalan, ilaning madawat, basta nagkahiusat ang katilingban. Unsa may atong iampo karon, ining atong gibuhat, kalinaw sa kalibutan. Kining panaghiusa ning atong mga leaders nga nag-away karon, political o church leaders na nag-away magkahiusa unta. Malikay ta aning mga dagko kayong katalagman. Wa tay bagyo, way bagyo sa Davao, pero nganong purting dagko ag damage, purting uwan. Tungod nis binuhatan sa yawa. To destroy properties, to destroy persons. Mao ginay tumong si yawa. Lingi ay mong tupad. Ing napangandam kay i-destroy ka siyawa. Naong pa lang nimo, tanawa. Na-destroy na. Nakiskis ng imong kilay. Nausab ng kolor sa imong buhok. Hastang imong naong nausab ng kolor. Giguba, nagsugod siyawa. Giputol ng imong palupyan tube. Gilaygit na kasiyawa. Gibasiktomi na kasiyawa. Gipainom ka anang mga pills aron gubo ng imong mga healthy reproductive cells sa imong lawas.
Gipakaon ta ni mga chemicals aron patyon ta og ilisag mga kanseros nga mga cells ang atong lawas mo nang purting cancer karon. Pagkaon ta aning purting daghanang mga tamis aron patyon ang atong dugo pinaagig sugar. Bisag mag-maintenance ta patyo na sang atong kidney, tuwa na sa dialysis na sa patay na gitanan. This is Satan's attacks, Satan's power. Di ini gasugod sa atong pagbaliwala sa sugo sa Ginoo nga paghigugmaay kamo, higugmaa ang labing ubos, ayaw higugmaa ang kwarta o ang imong gahom. Himuan ang kwarta o gahom nga makaalagad ngadtos mga nanginahanglan. Hinaoton ta ang gugma ni Santo Niño, maghari ka nato.